Mga kaigsunan o mga mahal mong tigpaminaw nining tungura, ano sab kini ang tulumanon programa sa PBCM con Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langit tong lamdag sa kinabuhi. O kini karon yung alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio sa kinasing-kasing nga magapanghinaut kaninyo nga kamong tanan karon na kamo sa inyong nahamutangan o nasa kabaskog sa inyong mga panglawas din may magamit na tungpunan sa pagtimbang-timbang sa makamaturan nga makapagatod kanato sa kaluwasan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia nga gitulo ni Master kanamo pa din sa mga among gitulo kanino labi na usab sa paggamit sa mga basahong referensya nga iyang gitugot nga kini dili kasopak sa Biblia. O nining tungura among mainitong pagpangamusta sa tanang mga kaigsunan sa nagakalain-laing dapit. Kumusta kaninyo mga kaigsunan? Maglabi na sa mga chapter president. Pagpangamusta nini karon nato, diin sila nag-abaga og radio station para maialagad kining maong programa. O amo usab nga pagpangamusta sa dapit sa PBCM compound. Kumusta kaniyo dinhi sa PBCM compound no, sa tanang mga diehards nga nagsunod, nga nag-abagaw sa para sa atong tulumanon. O labi na sa mga kaigsunan, igsoon diri sa dapit sa dinhi sa Calaveria, dinhi sa Cagayan de Oro City, o dinhi sa Balingasag, o ingon man diri dapit sa Upol, no? Kumusta kaning tanan? O diri sa Natumulan, Misamis Oriental sa Tagulwan, kumusta kaniyo? Labi na kang Brad Jerry, kumusta Brad Jer? O sa tanang mga membro sa PBCM, dili nato pagkalimtan ang atong pagpanglikom para sa atong padayon sa PBCM Palace Reconstruction. O niini karong tungura, magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab niyo igsuon, Brother Dibs Rizaba, nangumusta ka ninyong tanan, mga kaigsuunan. Katambayayong nausab ninyo karon ning atong tulumanon, mga langit nung lamdag sa kinabuhi. O kauban pa dito karon sa studio, atong kauban nga ministro, Brother Rene Tilibrico. Og niya ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanglista. Og aniya sa ang lain nga ebanglista, Dennis Gonzales, nga magapangumusta kaning tanan o aron sa pasabot ni ini nga tulumanon nga gititulan og mga langitong lamdag sa kinabuhi. O ihatag ko kamo sa lain nga ebanghelista. Sa gihapon usab mga kaigsunan, ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos, may usa nga makig-uban kaninyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalinghog nining 35 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Adunay matag adlong Domingo ug aduna usab matag adlong Sabado sa inyong pagpatalinghog mga kaigsunan. Og sa tanan nga mga membro sa PBCM, dili na to pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga atong gihimo kini katulo sa usa ka tuig ato kini gitawag og PBCM General Conference mao kini ang March 10, August 19 ug December 29. Busa giawag ang tanan nga mga kaigsunan sa pagtambong nining mga higayona. O kumusta sa atong mga suging tigpaminawan dinhi sa Cagayan de Oro City ang atong programa. Mabati ninyo kami matag adlong Domingo dinhi ning maong sibiyahan sa RPN DXQ o Teleregio Radyo Ronda alas 12 ngadto sa launa ang taknas kahaponon ug adunay pagsubli niini sa matag adlong Martes ug Huwebes alauna 30 ngadto sa alas 12:30 ang taknas kahaponon. Live sa Facebook ang programa mga kaigsunan, makita usab kini sa YouTube. Ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa atong mga kaigsunan dinhi sa Dipolog City? Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlong Domingo dinhi sa RP Indix di Dipolog matag adlong Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kagabion. Live gyapon kini sa Facebook mga kaigsunan makita sa YouTube. Kumusta usab sa atong mga kaigsunan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlong Sabado mga kaigsunan duha ka hugna
Alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahapon ang unang hugna o mabati ang ikaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang takna sa kagabion live sa Facebook. Ug usab ang naghatag sponsor niini mao ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Diin ga pamaligya sila sa mga brand new tires and batteries. Nahimutang ang ilang tindahan dinhi sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa atong mga kaigsunan dinhi sa Kidapawan City? Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlawng Domingo dinhi sa Mount Apo Radio kon Ronda FM Teleradio alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon live yapon sa Facebook. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan ug mga kaigsunan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental? Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa B Radio, Y Kurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion din kitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan nga mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa atong mga kaigsunan dinhi sa Cebu City? Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa DYLA matag adlawng Domingo mga kaigsunan duha ka hugna kini. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kaudtohon ug mabati ang ikaduhang hugna sa alas 2 ang takna ngadto sa alas 3 sa kahaponon live sa Facebook o gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ministro o ebanghelista sa pagtulunan sa PBCM. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Tago, Surigao del Sur? Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa DXEL Like FM. Matag adlawng Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon live gyapon sa Facebook o gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Demetrio Campado. Kumusta usab dinhi sa Bato Plaridel sa atong mga suking tigpaminawan? Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlawng Domingo dinhi sa Partner Radio alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion live yapon sa Facebook. Ato usab gipangumusta atong mga kaigsunan nga naa dinhi sa United States of America. Silang Sister TCA Kulihat ug usab si Sister Lily Patterson. Kumusta kaninyo mga sisters? Gusab na gihapon dinhi sa United States of America ato gihapon gipangumusta ang Amakiton Hermias family. Ilabi na sa atong igsoon, Brother Nicodemus Nicky Hermias. Ug usab ato pong gipangumusta atong igsoon nga naa dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta kanimo, Brother Premo N Sabang. Ug usab ato pong gipangumusta atong mga kaigsuonan nga naa dinhi sa Cabadbaran City. Ang ato ang programa mabati dinhi sa Radyo Publiko 106.1 Honey FM. Matag adlawng Domingo kita sa alas 6 sa buntag hantod sa alas 7 sa buntag. Ug ang naghatag og kinabuhi niini mao si Brother Nicanor R. Librero, PBCM member. Ug usab ang iyang anak si Sister Angelica D. Librero. Kumusta kaninyo brother and sister? Ug usab ato pong pangumusta si Attorney Ramil G. Carion, ang atong PBCM Legal Counsel. Ug usab alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa kini nga number ni Brad Rooney, makita ninyo sa screen, mga kahigalaan ug mga kaigsunan, mao kini 0917-811-8882. Ug usab ato pong i-display sa screen ang atong mga bag-ong basahon, ug usab ang atong uban pang mga basahon. Kung nagalantaw kamo sa itong video mga kaigsunan, makita ninyo ang atong mga basahon. Busa kuha na kamo og copies niini. Available na kini dinhi sa atong main branch sa San Antonio Hasaan, Misamis Oriental. Approve kini ni Reverend Charlie. O gato usab nga gipahibalo sa tanan nga mga membros PBCM nga kining kanhi ministro o ebanghelista nga mao si Aquilino Valencia nga makita ninyo sa screen. Nawa lang og tutukin ang hulagway niya. Ayaw na ninyo kinituuhi kay gitagak o gi-expel na kini sa PBCM. O kung adun na may iyang gihimo nga mga pamahayag nga gigamit ang ngalan sa magtutudlo, kana iya-iya na lamang og walay kalabtaran ang pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa kasaligan nga mao ang Executive Vice President and Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. Og dinhigayon na mga kaigsunan aron sa paggisgot sa tema, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie. Mga malamong tigpaminaw ang atong pag-isgutan karon mao kini. Ang pagtubag sa pangutana ni Guhilde Ephraim part 4 na kini. Atong gipaden kini higala no para matagbaw ta kay sa among nakita
doon na pa lugar kakulangon. Pero sa di pa nato maipapadayon atong mga pagpangamusta Brad Deber, Brad Dennis, Brad Ron sa mga nagapangutana nato ato sang pangamusta ng ubang nagapangutana kanato Brad Deber. Okay, Reb, atong pagabasahon, no? Mo kini makita niyo sa screen mga kaigsunan ang mga pangalan sa mga nangutana. Unang-una dinhi si Gohilde Ephraim, nga mao kini ang paghatagan nato sa pagtubag, part 4 na. Ikaduha si Efren Anino Gohilde, ikatulo si Boy Ortiga, ikaapat si Rigor S. Alid Anyep dinhi sa Sumilaw, Bukidnon. Ikalima si Iliboy Dikdikan dinhi sa Minglanilla, Cebu. Ang ikaunom si Nobyembre 4 dinhi sa Mambaling, Cebu City. O sa atong tema balikan nato mao kini ang atong paghisgutan karon, ang pagtubag sa pangutana ni Gohilde Ephraim. O atong balikan Brad Deber ang pag-display sa iyang mga pangutana nga atong ipadayon nga naa nakita karon sa number 3 lugar. Paling pagbasa Brad Deber sa iyang pangutana. Okay, atong i-display sa screen mao kini ang mga pangutana ni Higalang Gohilde Ephraim. Atong isunod, no, kay atong ni siyang gi-separate, Reb, ginambering na to. Okay? Unang-una niyang pangutana mao kini, asa sa Biblia mabasa litra for litra kamo ang katumanan, bro. Ikaduha niyang pangutana, ug unsang adlaw ang inyong kaluoy simba. Ang ikatulo niyang pangutana mao kini, ug kinsay ngalan sa inyong Dios thanks sa tubag. Mao kana, Reb. Kini sa pangutana nga kadtong number 1 nga giingon, no, asa sa Biblia mabasa litra por litra kamo ang katumanan, bro. Amo naman ang natubag. Pero ang giuna nato sa sinugdanan, ug unsang adlaw ang inyong kaluoy simba. Natubag na nga kanang pagsimba sumala sa gipakita sa Biblia nga ato na gani nang nabasa sa buhat. Makita nato nga adlaw-adlaw na ang pagsimba. O ang ato lang gisiguro nga tungod kay ang mga tao naman sa pagtrabaho walay pili na lugar. Busa mahimo nga Domingo, Sabado o gikan sa Lunes hangtod sa Biyernes, hangtod sa Sabado ug Domingo magpili kag asa nga lugar niya na. O tungod kay iya mang gipangutana nga asa sa Biblia mabasa ba litra por litra nga kamo katumanan, bro. O ang ikatulo, kinsay ngalan sa inyong Dios thanks sa tubag. Muni atong paghisgutan nga ipakita nato sa Biblia nga bisan pa ang ngalan sa Dios litra por litra gyapon nga atong ipakita kay mo man iyang ipangutana. Pero ang sandigana namo Higalang Gohilde Ephraim ug sa tanan nga mga nagsunod nga nagapangutana, matuod man nga dili inyo kini nga pangutana pero magdala usab kini katinawan kung nangita gid mo sa kamaturan. Kung wala maabot ninyo ni nga pangutana, ha, makita nato gani katong mga nagapangutana nga nagaalyas girespetuhan gyapon namo, dili namo tubagon kay nang gialyas mo, kundi ang importante tubagon namo ang inyong mga pangutana kay doon na may parehos ninyo o mga pinangutanaan nga kamulay nakaako sa pagpangutana. Ang sandiganan gid nato mao nga ipasikad gyud nato sa nakasulat sa Biblia ang pagpamatuod. Hay nang puriba niini sa Biblia, Brad Dennis. Sa Isaias 8:20, matod pa ngadto sa kasuguan ug sa pagpamatuod, kung sila dili managsultis sumala nini pulunga sa pagkamatuod, walay kabuntagon alang kanila. Busa sa nakita nato sa Biblia Higalang Gohilde Ephraim nga ang pasikaran sa among pagtubag sa lintunganay diha sa imong isip pangutana, makita nato nga ngadto gyud sa kasuguan ug sa pagpamatod ang pasidan kung sila dili managsulti sumala ni ining pulunga sa Biblia lugar niini example nato sa pagkamatuod, walay kabuntagon alang kanila. Busa sa imong pangutana, amo gining ipasibo sa Biblia nga nag-iong ka asa mabasa litra por litra nga kamoy katumanan og sa ngalan sa Dios dinhi kita magpasikad. Sa Biblia ba, Brad Deber,
gipakita ba gyud nga katong iyang gusto nga litra for litra gisugilon ba gyud o nakasulat ba sa Biblia nga ingonana gyud pod? Pusa wala siya masayop siyang gipangita nga kagustuhan lamang basig doon na pag gusto niyang ingonana ato lang explain nga di na pod mao ang gusto nimong mahitabo bisan mabasa sa Biblia litra por litra. Okay, ni Areb, atong pagabasahon, dinhi sa Biblia nga ang pulong sa Dios. Atong pagabasahon dinhi sa Isaias gihapon, dinhi sa Kapitulo 28, versikulo 9, ngadto sa 13, ingon niining nakapayag. Nagreklamo pa sila mahitungod kanako. Unsa ba ang hunahuna niya kanato, mga bata nga bag-o lang nalutas? Nganong ingnon man niya kita ni ana pagtudlo. Kung magtudlo siya, litra por litra, linya por linya, leksyon por leksyon. Tungod kay dili sila mamati, makigsulti ang Ginoo niini nga mga tawhana pinaagi sa mga langyaw ug lahi ang pinulungan. Mao kini ang iyang isulti. Makaangkon unta kamog kapahulayan diha sa inyong yuta, apan dili paghapon sila mamati. Busa tudloan sila sa Ginoo litra por litra, linya por linya, leksyon por leksyon, ug matumba sila sa ilang paglakaw, masamaran, malitagan ug madakpan. Sa nakita nato sa mga bersikulo, kung balikan nato ang bersikulo 9, no? Naghisgot dire sa bersikulo 9 sa gibasa. Nagreklamo pa sila, may tungod kanako, ingon ang Dios. Unsa ba ang hunahuna niya kanato, mga bata nga bag-o lang nalutas? Nganong ingnon man niya kita niya na pagtudlo, doon na di mo supak. Nganong ingon anaon man ta pagtudlo sa Dios lugar? Unsang pagtudlo nasa Dios. Giklaro, kung magtudlo siya sa Dios na litra por litra, linya por linya, leksyon por leksyon, di ligid masayo pigalang guhilding i-prime nganong gidugay nato, tut kay naaman leksyon por leksyon. Og litra por litra ato niyang pangitaon kay nag-iumag ka nga asa mabasa sa Biblia litra por litra. Busa sa bersikulo 13 atong makita po nga sa gipakita busa tudluan sila sa Ginoo. Di ang Ginoo gimutudloon sa litra por litra, linya por linya, leksyon por leksyon. Ato pa dunay mga leksyon litra por litra, linya por linya kanang latid lugar ba? Nakagaray lugar ang pagtudlo sa Dios. Mo ning imong gipangita igalang Guhilde Ephraim. Nakaron sa panahon namo ang among gamiton sa pagpamatod ipaagig tagna. Kung tagna litra por litra, pero tan-aw din nato katubang litra por litra nga among ipakita mao baka nang nasa imong una. Kuha nato ang kapanahonan sa ato pong Ginoong Jesucristo nga ang atong Ginoong Jesucristo nagagamit og tagna og ang basahon namo unang hubad sa King James Version nga ang ilhanan sa King James Version nga unang hubad ang Santiago tawgog Jacobo unya ang gitawag og pinadeg tawgog bugna. Palihog pagbasa brad din sa bugna 19:10 kung unsay nakasulat sa pagpamatuod sa atong Ginoong Jesucristo sa iyang kapanahonan. Og miyaob ako sa iyang mga tiil aron sa pagsimba kaniya og siya mingon kanako, magmatngon ka nga dili magbuhat ni ana. Ako masig kailipon mo og sa imong mga igsuon nga nagabaton sa pagpamatod ni Hesus. Magsimba ka sa Dios kay ang pagpamatod ni Hesus mao ang espiritu sa tagna. Sa nakita ni Juan Liberador ang manulunda, but niyang simbahon ang manulunda. Pero wala mo sugot ang manulunda kay matod pa sa gi-highlight na to rin. Magmatngon ka, kadili magbuhat niya na. Ako masig kaulipon mo og sa imong mga igsuon nga nagabaton sa pagpamatuon ni Jesus. Magsimba ka sa Dios, ang Dios lang day simbahon. Kay ngano ang punto dire? Kay ang pagpamatuon ni Jesus mo ni sulti sa kinini ang manulunda nga nagbadlong kang Juan Revelador kabot mo simba. Kay ang pagpamatuod ni Jesus mao ang espiritu sa tagna. Busa igalang Guhilde Ephraim.
Si Kristo di ay sa iyang kapanahonan, ang iyang gisaligang pagpamatuod, kung mabasa sa Biblia litra por litra, oo, nagbase po siyang tagna. Katong tagna nga napabor niya. Kay kung dili iya, di niya to pagabasahon. Nabisan ba ang mga tinunan sa atong Ginoong Kristo, Brad Deber, kinibay, gibuhat po nila nga nagagamit yun sila og mga tagna, Brad Deber, sumala sa Biblia sa ilang kapanahonan. Diin mo, usay atong gihimong puhunan, basihanan, nga busa nagagamit kitag tagna sa atong kapanahonan. Mismo ang mga tinunan ni Ginoong Kristo sama ni Apostol Pedro Reb, nagamit silang tagna. Sa unang hubad gihapon, sa King James Version din ang pinadayag tawag bugna ug ang Santiago tawag Jacobo. Atong pagabasahon din sa ikaduhang Pedro 1:19, ingon niini ang nakapahayag, og nagabaton kami sa pulong sa tagna nga labi pang matino. Nga tungod niini kamo nagabuhat og maayo sa nagamatngon kamo ingon sa usa ka suga nga nagadan-ag sa dapit nga mangitngit hangtod ang adlaw mubanag-banag ug magasubang sa inyong mga kasing-kasing ang bituon sa kadlawon. Karon, igalang guhil di Ephraim, mga kaigsunan o mga nagapangutan na kanhi nga natapos na ang inyong gipangita nga pagtubag namo ug gatong wala pa mahimo pagtubag kay niapatan nining porsyonan. Sa gikuha natong pagpamaton, kung ang atong Ginoong Kristo nagbaton og tagna, ang mga tinunan mao gyapon. Kay sa gibasa ni Brad Deber, klaro, matod pa ni Apostol Pedro, og nagabaton kami sa pulong sa tagna nga labi pang matino. Klaro nga, nagbaton kami sa pulong sa tagna nga labi pang matino. Nakaron, ingon niya na usab higalang guhil di Ephraim ang among pagabaton. Kuhaan sa natong implo ang atong Ginoong Kristo. Bahin sa mga tagna niya, Brad Rone. Unsa ang dapit nga mga basahon nga gibasa ni Kristo sa iyang dapit. Kay aron makita nato nga kung mubasa po mga tagna sa dapit sa Biblia, usara ba ka porsyon sa Biblia ang atong gamiton. Kay kung usara ka porsyon, mao pud ito kang Kristo, usara ka porsyon, usara ba ka porsyon. Hain ang gibasyan ni Kristo kung nagamit siya tagna, Brad Ron. Okay, Reb, niya Reb, tungod kay ipamatud-an man nga ang atong Ginoong Kristo sa pagpamaton magamit og tagna. Sa pagsaysay niya, yan ang gibasi dayon ngadto sa mga nakasulat. Basahon ako ang priba din sa Lucas sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church, Lucas kapitulo 24, versikulo 25 ngadto sa 27. Nya ikaman ako pagbasa Reb sa versikulo 44 ngadto sa 45. Niya ang atong mabasa. Og si Jesus mingon kanila, o mga taong buang-buang, kinsang mga kasing-kasing hinayan nga mutuo sa tanan gisasultis mga propita. Dili ba kinahanglan man nga ang Kristo magaantos gayod nining mga butanga? O unya magasulod siya iyang himaya. Og sugod kang Moises, kutlo na siya sugod kang Moises og sa tanang mga propita. Iyang gisaysay kanila ang mga butang sa tibuok nga kasulatan mahitungod sa iyang kaugalingon. Ano yan na? Saysay naman kay nagpamatuod man si Kristo mahitungod sa tagna. Di isaysay siya, gikutlo siya sa mga nakasulat diha sa mga basahon sa propita apila kang Moises. Sugod kang Moises. O niya nga sa iyang mga gikasultihan nga hinay mutuo ang mga kasing-kasing iadisan gini niyag mga buwang-buwang kay nagkutlo man siyang tagna mahitungod sa iyang kagulingon nga nakasulat sa mga basahon gikan pa kang Moises. Dayon dugang pagpahayag sa Biblia nga ang pagkutlo sa atong Ginoong Kristo mahitungod sa tagna. Nias 44 ang basahon. Gingon. Ug unya mingon siya kanila nga atong Ginoong Hesus, kini mao ang akong mga pulong nga gisulti ko kaninyo kaniadto sa kauban pa ako kaninyo. Nga kinahanglan gayod matuman ang tanang nahisulat mahitungod kanako. Asa man diha sa kasuguan ni Moises og sa mga propita og sa mga salmo. Apil di ay ang salmo, brethren, ikan sa mga propita sugod kang Moises, Moises. Dayon haron matukip ug masabtan sa mga tinunan mo ni gibuhat sa atong Ginoong Kristo sa pagsaysay niya sa mga nakasulat mahitungod sa iyang kagulingon sa pagkakatumanan. Nias 45. Og iyang gibuksan ang ilang mga salabutan aron makatukib sila sa mga kasulatan. Higalang guhil di Ephraim,
Kung doon na may mga nakasulat may tungod sa tagna ni Kristo, gibase niya sa gikan kang Moises ug sa tanang mga propeta ug sa basahon sa Salmo kanang kang David. Sa pagkatuman lugar niya na, para sa pagdidikar sa iyang mga tinunan, giuna niya para sila maoy mo explica. Busa sa nabasa nato, giingon yun, og iyang gibuksan ang ilang mga salabutan aron makatukib sila sa mga kasulatan. In the same way, kami usab diha sa kang master, siya ang nagbukas usab kanamo sa salabutan para matukib usab namo ang mga kasulatan tagna sa dapit niya, labi na sa imong gipangutana nga kinsa man ang Dios lugar nga among gipadeg karong panahon na, unsa lugar nga ngalan sa Dios o kinsa na. Mao nga mukutlo kami karon og mga bahin. Pero agig pagkamatuod galang Guilty Prime kay nag-ingon man ka, bro, asa ang katumanan ninyo? Mabasa ba litra por litra? Amo nang gipakita na. Unya, kinsa ang ngalan sa Dios? Di among ipakita ang pagpamatod sa Biblia litra por litra. Pero kung ang imong gipangita higalang Guilty Prime nga may untag mabutang ang ngalan, maapil sa gingog litra por litra, kay kung litra por litra doon ay mabasa, di litra por litra na. Kung ipaagig leksyon por leksyon, bitaw nadugay ta diyan nimo part 4 na kay gileksyon na to. Gipaagig leksyon namo ikaw niining mga bahina. Ug ang uban isip kini ihimplo sa ila usang mga bahin. Nakaron kay gikutlo man ni Kristo ang dapit sa kang Moises sa dapit niya og sa ubang mga propeta og sa Salmo. Sa gitawag og basahon ni Moises nga gitawag og Pentateuch nga ang kahulugan the 5 books of Moses. Usa diya sa ikalimang basahon nga Henesis, Exodo, Levitico, Numeros, Deuteronomio. Nasa Deuteronomio ang tagna sa atong Ginoong Hesukristo. Pero sa tagna wala diha ibutang litra por litra ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Palihog pagbasa, Braden, sa nakasulat sa Deuteronomio, palihog pagbasa, basahala ang nakasulat nga tagna sa atong Ginoong Hesukristo. Sumala sa usa sa basahon ng Moises nga gitawag Deuteronomio. Sa iyang kapitulo 18, versikulo 18 ngantos 19. Magapatindog ako kanila sa taliwala sa ilang mga igsuon. Usa ka manalagna nga sama kanimo, og igabutang ko ang akong mga pulong sa iyang baba, og siya magasulti kanila sa tanang nga igasugo ko kaniya. Og may tabo nga bisan kinsa nga dili magapatalingog sa akong mga pulong nga iyang gisulti sa akong ngalan, akong pagapanilngon kini kaniya. Mga kaigsunan o mga mahal lamong tigpaminaw nga nagsunod sa tulumanon sa mga langit ng lamdag sa labi na kan mo higala Guhilde Ephraim. Gibasa sa atong Ginoong Hesukristo ang mga tagna sa dapit niya sa basahon kang Moises o sa ubang mga propeta o sa Salmo. Nikuha lang kami porsyon sa Deuteronomio. Sa gibasa nato sa versikulo 18, klaro, magpatindog ako kanila, nagyon ang Dios. Gisubay ni Moises sa iyang pagsulat ang Dios. Giingnan sila sa magpatindog ako kanila sa taliwala sa ilang mga igsoon. Usa ka managna nga sama kanimo. Giingnan si Moises. Magpatindog siya managna nga sama kanimo. Og igabutang ko ang akong mapulong sa iyang baba. Og siya magasulti kanila sa tanan nga igasugo ko kaniya. Katong sama daw kang Moises nga igapatindog nga managasama kaniya. Sa versikulo 19 ang nakasulat og mahitabo daw nga bisan kinsa nga dili magpatindog sa akong mapulong nga iyang igasulti atong malagna sa akong ngalan, akong pagapanilngon kini kaniya. Ang Dios maningil niya atong dili mo patalingon niya nang manlagna nga gipantindog nga sama kang Moises. Litra por litra bahigalang Guhilde Ephraim? Oo, nabasa na to. Pero ang litra por litra kung nasa imong nauna nga nangita magkag ngalan na mo pananglitan, kini ang ehemplo nga may makatinaw nimo. Walay mabasa nga ngalan Hesukristo. Walay mabasa higala Guhilde Ephraim. Pero sa pagkatuman na, nganong si Kristo mo ikatumanan nini? Tungod kay sa atong nabasa
gibuksan ni Kristo ang mga tinun-an, ang ilang mga salabutan para makatukib sila sa kasulatan. O kini gigamit sa iyang mga tinun-an sa pagpamatod nga ang nakasulat sa Deuteronomio kapitulo 18 versikulo 18-19 patumong sa ilang gituhan nga maong atong Ginoong Kristo sa nabuksan ang ilang salabutan. Unsay puriba brethren nga kini gikudlo sa panahon sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Ano yung puriba rin, kaya ganina sa ikaduhang Pedro 1:19, ang mga tinun-an ni Kristo nagbaton ng pugtagna. Murang silang pag-explicar sa pagkakatumanan sa ilang magtutudlo nga si Kristo, ikutlo nila ang tagna nga nakasulat dito sa basahon nga gibasa sa kaubang ministro Bradini sa Deuteronomio. Niya basahon ako ang puriba. Sa Biblia nga may tatak si Seventh-day Adventist Church diri sa nakasulat sa buhat, akong pagabasahon mahigalag magkaigsunan 3 nga kapitulo bersikulo 20 ngadto sa 23 niya. O garon iyang ipadala si Hesus ang Kristo nga gitagana alang kaninyo. Siya nga kinahanglang pagahawiran una sa langit hangtod sa panahon sa pagtuman na sa tanang gisulti sa Dios pinagi sa baba sa iyang mga balaang propita sukad pa sa karaang kapanahunan. Kay si Moises nag-ingon, kutlo ng mga tinun-an mahitungod kang Moises nga nunay gipamulong. Usa ka propita gikan sa inyong kaigsuonan igapatindog sa Ginoong Dios alang kaninyo. Maingon sa iyang pagpatindog kanako, magapatalingog kamo kaniya sa tanan nga iyang igasulti kaninyo. O ang tanan nga magadumili sa pagpatalingog sa maong propita, pagapuuhon gikan sa katawan. Oh, nakita na to higalang Guhil de Ephraim nga sa bersikulo 20. Oh, og aron iyang igapadala si Jesus ang Kristo nga gitagana alang kaninyo. Unya sa 21 lugar nga gingon siya nga kinahanglan pagahawiran una sa langit hangtod sa panahon sa pagtuman sa tanang gisulti sa Dios pinagi sa baba sa mga balaang propita sukad pa sa karang kapanahonan. Ikan lugar sa 20 ngadto 21 dayon. Sa 22 giingon dayon kay si Moises o gikutlo na. Nag-ingon usa ka propita gikan sa imong kaigsunan igapatindog sa Ginoong Dios alang kanino maingon siyang pagpatindog kanako. Sa bersikulo 23 dayon ug ang tanan nga magadumili sa pagpatalinghog sa mga propita pagapuhon gikan sa katawan. Di ba mo nang nabasa ganina? Sa Deuteronomio 18 hangtod sa 19. Unya, gikutlo nila litra por litra, pero ngalan, wa gyud diha nabasa igalang Guhil de Ephraim. Ingon ni ana lugar ang among basihanan pod. Itug-an lang ang sitas litra por litra pero dili kauban ang maong ngalan sa tag-iya sa katumanan. Munang but namong ipasabot pagpatungha o pagpalutaw nining usa ka ehemplo nga tagna ni Jesucristo nga nagbaton sila ug tagna kauban sa iya matinunan. Mausab kami niya na sa imong pangutana gingon sa numero 3 ug unsay ngalan sa inyong Dios tang sa tubag nagpasalamat ka kon amo na lugang tubagon. Ingon ini sa Biblia tulo ang nangalan niya. Ang amahan nga mao si Yahweh o Jehova sa ubang huban. Unya ang ikaduha maong atong Ginoong Kristo ug ang ato nga mabasa pod sa ikatulong na nga panahon labi na sa pagpadeg Espiritu Santo nga katumanan master. Diin gikawat usab kini sa padim nagpamatod nga sila kunoy katumanan. Hagas na tuman dito kanila masami magani lang baba nga makalitok og PBCM. Og ang pagbuhat og mga galamiton diha sa mahitungod sa kahimtang sa baba gikan sa mga dentist pinagi sa mga pagbansay. Og ang kining mga sakop sa PBCM Sa PEDM. PDM Tungod kay gikan na sila sa PBCM ang katumanan sa tagna pagkamatuman na dili na tumanon ngadto kanila. Timanan nato Guhil de Ephraim nganong amo ning gisultidan kay basig malipat pud mo kay pamatuod pud sila Espiritu Santo gamiton pud nga ilang itudlo si master. Nakaron niya kita ang tagna sa Biblia nagpamatuod
Usa sa mga basahon sa Biblia, atong pagbasahon, brethren, unsa nga basahon, brethren, sa Biblia, nga tagna sa atong magtutulo. Pero kung tagna man, dili nga mabasa, litra por litra, tagna sa Dios. Pero dili mabasa, litra por litra nga ngalan. Pero litra por litra, sama sa gibot sa atong Ginoong Jesucristo, mabasa na. Okay, niari basahon ako ang usa sa tagna nga ang katumanan niini unya mao ang atong magtutudlo. Dali ko mabasa sa Isaias kapitulo 65 bersikulo 1 gingon sa pagpahayag. Ako gipangita ni adtong wala nangutana mahitungod kanako. Ako hingkaplagan ni adtong wala mangita kanako. Ako miingon, tanawa ako sa usa ka nasod nga wala pagatawaga tungod sa akong ngalan. Karon higalang Gohilde Ephraim, sa gipakita sa Biblia, nag-ingon ang Diyoso, ako gipangita. Niadtong wala nangutana kanako. Wala pud lugar pangutana ang Dios, pero nangita ang tao. Mahitungod kanako. Ako kaplagan niadtong wala mangita kanako. Nganong nakaplagan nga wa man ta na ng mga tawhan na mangita. Nganong nakaplagan? Kaysa mga nakakaplag, gitug-anan man sila. Wa sila mangita, pero gitug-anan sila sa kapanahonan nga ingon ini na. Maong nakakaplag sila. Unaon sa isulti sa Diyos, ako miingon, tanawa ako. Tanawa, pamatia. Gi-highlight na to grade. Ako miingon, tanawa ako. Asa? Sa usa ka nasod. Unya, kung nasi sa usa ka nasod, matud pa sa gitagna sa Biblia, nga wala pagatawaga tungod sa akong ngalan. Naa siya sa usa ka nasod. Daghan mang nasod. Usa lang ka nasod. Tanawa ako sa usa ka nasod nga wala pagatawaga tungod sa akong ngalan. Naa siya pero wala pagatawaga tungod sa akong ngalan. Ngano? Kay doon na may ngalan nga naila na. Pero ato sang basahon ang ubang hubad sa Biblia para pagpatinaw ni Brother Pero. Yun sa pagsulti sa ubang hubad sa Biblia. Niya atong pagbasahon sa kini nga Biblia rib, New World Translation o bag-ong kalibotang hubad sa balaang kasulatan nga maurag gyapon sa gibasa ni Brad Rooney, Isaiah 65 bersikulo 1. Ingon niini ang nakapahayag matud pa dinhi, gitugutan ko nga ako pangitaon nilang wala magpakisayod bahin kanako. Gitugutan ko nga ako makaplagan nilang wala mangita kanako. Ako miingon, aniya ako, ngadto sa usa ka nasod nga wala magtawag sa akong ngalan. O nakita nato ang porsyon nga gi-highlight na to grade, nag-ingon no. Ako miingon kining puntoha. Aniya ako. Ngadto sa usa ka nasod nga wala magtawag sa akong ngalan. Mahimo ba di ay nga dili ta magtawag sa ngalan sa Dios? Nga naman, kay ginguman, nga wala pagkatawaga sa ngalan, sa akong ngalan, nga naman, nakaila tag Hesukristo, nakaila tag Yahweh o Jehovah. Pero ang tag na, wala ako pagkatawaga sa maong ngalan. Naadi ay siya, pero wala na pagkatawaga sa maong ngalan. Nga naman, nga wala naman pagkatawaga sa ngalan, panangitan nga Jehovah. Kay ang ngalan nga Jehovah, dili naman na magpadayon sa pagtudlo. Busa, wala na siya pagkatawaga sa mongalan ang Diyos nga nasa usa ka nasod. Hay nang priba sa tagna sa Biblia, Brad Dennis, nga ang Diyos o si Jehovah, wala na siya pagkatawaga sa maungalan nga naa ang Diyos gitagna nga wala ko pagkatawaga na sa maungalan nasa usa ka nasod. Dinhi sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 31 34. Ani karon ang mga adlaw moabot na. Nagaingon si Jehovah nga ako buhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. 34. Og sila dili na gayud magtudlo ang tagsa-tagsa katawo sa iyang isig katawo ug ang tagsa-tagsa katawo sa iyang igsuon sa pag-ingon ilhon mo si Jehovah. Oh, bisag diha rata, Brad Dennis. Matinaw. Kung balikan ta ang 31, ani karon ang mga adlaw moabot na nagaingon Jehovah. Jehovah pa ang nag-ingon. Gisubay ni Jeremias nga kung magabat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Juda. Timanan nato igalang Gohilde Ephraim. Unsa daw ang bag-ong tugon? Nasa bersikulo 34.
Og sila mao ning tugon na dili na gyud magtudlo ang tagsa-tagsa ka tawo sa isigataw ug ang tagsa-tagsa ka tawo sa igsuon sa pag-ingon ilhon mo si Jehova. O di kung di na itudlo ang ngalan ni Jehova mo nang nag-ingon ni Dios na ako sa usa ka nasod nga wala na pagatawaga sa mga ngalan unsa wala na pagatawaga diha nga Jehova o Yahweh. Timanan nato igalang Guhilde Ephraim. Nakaron, kung naa siya sa usa ka nasod nga wala pagatawaga sa mga ngalan, dili naman Jehova kay di na itulo. Basin, kana ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Ang mahuna-huna gyud, ngalan na sa atong Ginoong Hesukristo. Bueno, kung gipamatud-an sa Biblia nga ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo sa mga katawhan sa Dios nga ilahanan nga magdalag ngalan nga Kristo mo na tinon, walay kurat niya na igalang Guhilde Ephraim. Pero kinahanglan nga mapamatud-an nato sa Biblia. Sa Biblia, brethren, kana kahang ngalan sa atong Ginoong Kristo nga na siya sa nasod mao na ilhanan kay mayong masabtan nga wala na kuno siya pagatawaga anang ngalana. Di na gina mao nga ngalan. Ang tubag Reverend, dili po gyapon nga ngalan ni Kristo unya nga mooy tawgon niya ng usa ka nasod. Gani gibasa naman ni Brad Dennis nga dili pod ang ngalan ni Jehova moy mahimo unya nga tawgon anang usa ka nasod kay panagna man na. Manuman gitagaag kinutuban pero sa wala pag gitagaag kinutuban ang pagtudlo sa ngalan ni Jehova sa unang panahon gimantala na sa di pa nako basahon ang puriba sa dapit sa atong Ginoong Kristo nga dili pod ni moy katumanon unya ni nang usa ka nasod nga tawgon ang iyang ngalan. Basahon sa nako nga sa una ang ngalan ni Jehova gid moy gitawag gani mo ilang gimantala. Dinis Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church sa Deuteronomio Kapitulo 32, versikulo 3 ug 4, Reverend, basahon ako, giyon sa pagbaya. Kay igamantala ko ang ngalan ni Jehova, pakadakuon ninyo ang atong Dios, ang bato ang iyang buhat hingpit man. Kaya ang tanan niya nga mga dalan, mga matulid, Dios, sa pagkamatinumanon ug walay kasalaanan siya matarong matulid. Mo ning puriba, Reverend, mahigalag mga kaigsunan nga sa una ang gimantala or gitawag gipaila mao gyud ang ngalan ni Jehova pero sa titulo nga bato. Pero niabot ang panahon mismo si Jehova naghimog bagong tugon nga di na itudlo, di na pud ipaila ang iyang ngalan. Na kung dili ipaila igalang Guhilde Ephraim ang ngalan ni Jehova, kalakip na ang titulo nga bato. Busa sa ato diyang pangutana, brethren, ngalan ka sa atong Ginoong Hesukristo, brethren. Ang tubag dili, Reverend, tungod kay kining pagmantala sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, di man pwede magpadayon kay gi-explicar man ni Pablo nga di pa ni maong kahingpitan o kini mawala. O magapanghinaot ta, brethren, sa tanang mga nagsunod sa atong programa nga dili nila ikalain nga kung pag-ingon mo nga dili na ngalan sa atong Ginoong Kristo, kung dili mabasa sa Biblia, nagbutang-butang mi. Nagbutang-butang ka, ato ra nang una-una, brethren. Dili gid mahitambong magbutang-butang kita, Reverend, tungod kay doon naman tayo gibasihan o gibasa o basahon ginato sa Biblia. Ini maong Biblia, mga higalag mga kaigsunan, Mayong Balita, Biblia Catholic Edition, Hiligaynon. Akong pagabasahon din is unang Korinto, Kapitulo 13, versikulo 9 ngadto sa 10, gingon sa pagpahayag. Kaya ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang di himpit magataliwan. Di man andang higalag magagisunan si Pablo tinun-an ni Kristo nag-explicar nga doon sila'y pulong sang Dios nga ilang giwalis ilang kapanahunan, ilatong nadawatan. Pero matod pa ni Pablo, dili pa daw kini maong kahingpitan o kini mawala kay doon na may hingpit nga moabot. Atong susihon, asa ba ni gipahinungod kining pagwali nila sa pulong sang Dios nga matud pa ni Pablo dili hingpit ug kini mawala inig abot sa kahingpitan. Mao gyapon nga Biblia kung pagkabasahon kining Mayong Balita Biblia Catholic Edition Hiligaynon ari ko mabasa sa Roma Kapitulo 10 versikulo 17 sa pagpahayag sa pagpuriba gingon. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios mamni ilang giwali pero dili hingpit ug katoy mawala. Ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. Busa matinaw higalang Guhilde Ephraim nga ang katud ang mensahe nila o pagwali sa pulong sa Dios nga mao ang atong Jesucristo gipasidaan nga dili pa day mao kadto ang kahingpitan mawala pagato. Busa kay mawala pa ang pagwali sa pulong sa Dios nga ang pagwali sa pulong sa Dios mao ang
wali sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Unya si Hesukristo adun na po'y kaugalingon niyang titulo bato sa pamag-ang. Asa mabasa braden nga si Kristo bato sa pamag-ang. Sumala sa nakasulat din sa Episo Kapitulo 2, versikulo 20, nga matod pa, kamo mga tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostoles ug mga propita. Nga niini si Kristo mao ang uluhang bato sa pamag-ang. Busa igalang Guhildi Ephraim, tungod kay ang atong nakita litra por litra man ang pamaagi sa pagpamatuod nga sumala ni pulungan, leksyon por leksyon. Maong mataas kay leksyon por leksyon man, si Kristo di na imantala. Si Hiuba di na imantala. Unya ang titulo ni Hiuba bato, si Kristo bato sa pamag-ang. Busa wala na ni anang bato sa pamag-ang. Kung di naman iwali si Kristo, mo nang gingon, tanawa ako sa usa ka nasod nga wala na pagatawagan sa mong ngalan. Unsa nga ngalan nga wala siya tawagan niya na? Ngalan ni Hesukristo o ngalan nga Hiuba. Wala na siya niya na. Nakaron ang atong susihon mo ni kinsa man day ang puli sa atong Ginoong Hesukristo para pamatud-an higalang Guhildi Ephraim nga og kinsa ngalan sa inyong Dios. Kinsa man di ay ang puli nini nga mao ang Dios nga mao'y imantala sa Biblia, brother. Do na ba'y puli sa atong Ginoong Hesukristo? Doon na gidreb. Mismo si Ginoong Hesukristo ang nagsulti nini, iyang gi-reveal kung kinsa ang puli ganiya. Kini nga Biblia gitawag ang pulong sa Dios dinhi sa Juan 14:26 nagaingon nini. Matud pa ni Ginoong Hesukristo dinhi, apan kun makagikan na ako, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala samahan, puli kanako. Oh, klaro bisag di arata. Klaro nga si Kristo niining Biblia ang pulong sa Dios, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa man, puli kanako. Igalang Guhildi Ephraim, kung pangutanan nimo numero 3 o kinsay ngalan sa inyong Dios, di Espiritu Santo ang puli sa atong Ginoong Hesukristo. Gani, kung atong tan-an ang ubang hubad sa Biblia nga sa manini gitawag og dabok. Napit ako. Naimo brother. Kay Napo ako rep. para mapakita ba nga di ta pare sa padim ba nga magkinagaskas lang ang ilang referensya kay awat man diferensya na para nato kay gikan man na sila diri nato. Kung basahon nato ang unang Korinto 13:9 ug 10 niining gitawag og dabok nga Biblia, brother. Giunsa na pagkasulti? Niari batong pagabasahon sa kini nga Biblia, the book Tyndale translation, idiretso lang nato sa Cebuano reb. Og by the way, ang kini nga cover lahi sa nakita diha pero maura ang content no. Dinhi atong pagabasahon nagaingon dinhi kay bisa ng atong espesyal nga kahibalo og ang atong propesya dili kompleto apan inig-abot na sa hingpit. Unsa man kining hingpit? Una dinhi sa ato pa sa dihang makita nato ang Dios naong ug naong. Oh, bisag di arata. Ang hingpit nga moabot mao man tong puli sa balita nga Kristo. Ang hingpit nga moabot kung kini mo'y pagabasahon gi-highlight read sa dabok nga Biblia gidritso lang sa Cebuano para pagdaginot sa oras. Apan inig-abot na sa hingpit. Unsa man na? Sa ato pa sa diyang makita nato ang Dios naong ug naong. Di moabot din kapanahonan nga makita ang Dios naong ug naong mo nang natuman diha sa tagna sa among magtutulo nga walay lain Espiritu Santo higala. Kung ang mga tao dili man motuo sa panahon kang Kristo bitaw sa giribel niya, ang katong dili motug yun. O mga taong mga buang-buang nga hinayan nga motuo sa kasulatan sa mga tagna lugar niya. Naagid di ay dili motuo higala. Busa taliwala nga sa paagi nga litra por litra among gipakita nga na ang tagna pero dili i-apil pagbutang ang ngalan sama sa panahon kang Kristo. Natuman leksyon por leksyon ang mga pagtulo mo ning niabot kita karon sa part 4 na. Busa ang Espiritu Santo di ay. Tungod kay katong amahan o katong anak maihusa diya sa Espiritu Santo
unsay puriba bradiber nga ang amahan ug anak mahiusa diha sa Espiritu Santo. Busa ang Dios nga nasa sa kanasod wala na pagatawaga sa ngalan nga Jehova kay di na gud itulo og sa ngalan nga Hesukristo o dili diha na sa dapit sa Espiritu Santo. Ni Areb at nung pagabasahon sa kining nga Biblia, kining Kristohanong Katilingban, edisyon Katoliko Pastoral, ni atong pagabasahon dinhi sa Mateo. Ang uban nga cover brother bisan kana atong gi-display lahi-lahi pero maura ang content. Ang content o okay Reb. Atong pagabasahon dinhi sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 9 apan dinhi sa footnote ang atong pagabasahon Reb. Ingon niini ang nakapahayag matud pa dinhi sa atong mabasa. Buot siyang mubugkos nato sa iyang ngalan aron mahiusa taniya. Sama nga ang amahan ug anak nahiusa sa Espiritu Santo. Busa igalang Guhildi Prem, kung mangita ta sa aman og anak, kay di naman na hisgutan, di naman itudlo. Ang amahan og ang anak nahiusa na diya sa Espiritu Santo. Sumala nining Mateo 6:9 sa Kristohanong Katilingban sa footnote nato gibasa. Busa nagpatin-aw. Nga naman, tungod kay wala na pagatawaga sa mongalan nga Hiyuba o Hesukristo, kay naa na ta sa bag-ong ngalan. Nga ang Hiyuba sa titulo bato. Nga ang Hesukristo nga dinisgutan ng ngalan, titulo bato sa pamagang. Muatubang tagbato na nga puti. O kini ang hisgutan sa mong tagna. Hay ng priba, Brad Ronnie. Ani abriba rin basahon agos Biblia nga may tatak 70 Adventist Church. Dinis pinadayag kapitulo 2 bersikulo 17 gingon. Ang adunay igdulongog kinahanglan magpatalingog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Ang mga madaugon paghahatagan ko sa mana nga tinaguan o paghahatagan ko siya usa ka gamayng bato nga puti nga sinulatan og usa ka bag-ong ngalan nga dili masabot ni bisan kinsa gawas kaniya nga maoy magadawat niini. Nabasa ba higalang Guhildi Ephraim ang tagna? Litra por litra. Pero kung moingkag litra por litra nga kanangalan gyud, wala diha sama sa panon kang Kristo. Ang gingon, paghahatagan ko kamo og mana nga tinaguan, tagna niya. Og paghahatagan ko siya usa ka gamayng bato nga puti nga sinulatan sa bag-ong ngalan. Duna na ang bag-ong ngalan. Mo ni atong katubangon. Asa nakasulat ang bag-ong ngalan? Sa bato nga puti. Ang bato nga puti dili na si Kristo kay si Kristo bato sa pamagang. Og ang bato nga puti dili na si Jehova kay si Jehova bato. Og katong duha nga atong gingalan dili na itudlo nga mapadayon pa aduna nay pagkat-op na itong ngalan ng Jehova sa pagtudlo og sa atong Ginoong Kristo. Mo ato bang tagbag-o na nga ngalan? Mo nang Dios sa tagna sa 65 uno sa ises nga naako sa usa ka nasod nga wala pagatawaga sa mga ngalan. Unsa man? Nga Hiyuba o Kristo. Nga naman, kay bag-o na mga ngalan. Nga naman, bag-o ngalan atong atubangon, kay may nag-una na nga mga ngalan, nga ngalan sa atong Ginoong Hiyuba o Yahweh, o sa atong Ginoong Kristo. Busa, sa pagkatuman, doon na di mga tao nga magwali sa Espiritu Santo. Tagna sa mga taong magwali, pero individually, dili mabasa ang mga ngalan. Katumanan lang sa mupurma o mubuhat sa pagwali sa Espiritu Santo. Hay nang tagna nato, Brad Dennis, sa pagwali sa Espiritu Santo nga gitagna. So mala din sa nakasulat ni Apostol Pedro sa una niyang sulat sa kapitulo 1 bersikulo 12 nga matud pa o kanila gipadayag nga dili sa ilang kagalingon kundi kaninyo na nagalagad sila diha sa mga butang nga karon gikapebalo na kaninyo pinagi morning highlight pinagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita. Pinagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit, mga butang nini ang muna nangandoy sa pagsudong. Mauni higalang Guhildi Ephraim. Doon na di mga tao nga responsable nila nga sila modala sa balita, mga tao nga nagawali sa mayong balita sa Espiritu Santo. Nakinsa man, kami. Nga matod pa ni Apostol Pedro sa ilang panon, nagabaton kami sa matino nga tagna. Kami po, nagbaton mi sa tino nga tagna, ang unang Pedro 1:12, mga taong magwali sa Espiritu Santo. Kinsang Espiritu Santo? Ang pinadeg 2:7, bag-o ngalan. Sa katumanan, muna ang ngalan sa dapit sa Espiritu Santo na nga mong gitudlo katumanan, Master Tomas D. Iwinyo Sr. Pero, sa gikabuang ni Aquilino Valencia, di siya mosalir
Kay mga tao man ni nga nagwali sa Espiritu Santo, iya maming dauton nga mga hugaw kuno nga tanan nga nagselebrar sa selebrasyon ni Master sa 85th birthday celebration. Nga kadtong Desembre 29, 2024, nagsaulog sa birthday ni Master, nag-ingon man ko, si Master wala gyud malipay sa inyuhang pagselebrar. Ha? Wala makauyon si Master sa inyong gibuhat. Ngano man tungod kay ang nagdala ni ana sa ako nang giingon hugaw. Tanawara, unya nasuko siya kay di kuno mao ang among hubad. Niya to pamation ang nagkinapayas nga Aquilino Valencia hangtod musiyat hinon siya sa pila ka adlaw mga mahal namong tigpaminaw kay namay cyber libel nga among gipasaka. Ato ipasaka ba ron? Oh, cyber libel o cyber slander. Oh, tagsa-tagsata niya na, brother. Niya to pamation si Aquilino Valencia nga nabaling siya. Siya man kuno gitudlo Chief Minister. Karon kay siya gitudlo nga Chief Minister, unsay hubad nimo? Naatong usa ka membro sa PBMA nga si Winsley Cadosale nga naa sa Dumaguete. Unsay hatag nimong kahulugan sa Pinagdos di City atong patalihogan? Utong tinaguan nga, tinago nga mana o tinapay. Na karon sa klarong pagkasulti, nangutan mo kagkunsya inyong explanation sa Pinagdos City nga mana nga tinaguan nga ihatag sa tagsa-tagsa. O di, mora na po o nidaghan ng mana. Pero katong mana o tinapay nga si Kristo usara. Pero ang mana sa ipaulan sa gikas langit, daghan kay ang individual mo may mukha na to. Pero kini, individual tagaan ini. Mo kini ang pulong sa Dios. Exclusively nga makaplagan diri. Munang ingong nagpataka lang nighatag og kahulugan. Munang ingong nagpataka lang nighatag og kahulugan. Naklaro nga nasuko siya nga nagpataka kuno tag paghatag kahulugan kay unsa di iyang mana. Kay sa interpretasyon sa pagtulo ni Master, pulong sa Dios mana. Lain iyang mana. Nya to pamation unsa di kuno ang mana ni Aquilino Valencia nga nabaling siya. Matud pa, ang tanang ginautan sa mga kini ako mamanggaling nga gingon ko nga siya rebrado sa lain malaban. Magakuha sa mga butang ani akan ako iya igasugilon kini kaninyo. Ang magsugilon sa tanang butang mauna ang Espiritu Santo. Kinsa man mao tong giingon ni Kristo sa pinadayag dos disiti. Gitawag og mana. Ug kanang mana mao na ang dapit sa Espiritu Santo. Ug kanang mana mao na ang dapit sa Espiritu Santo. Kinsa kanunay nga akong gipalaila diya kaninyo? Divine Master, Master Tomas de Iveñez Jr. Busa, ako kini kanunay gipadayag kaninyo. May tungod sa Espiritu Santo nga gitawag ni Kristo og mana. May tungod sa Espiritu Santo nga gitawag ni Kristo og mana. Mga mahal namong tigpaminaw, lahi kanang musipyat pagsulti, malipat ba? Kaya di man na doktrina, kini, atong balik-balik nga, kana gyud kunong mana, yan ang sulti ha, muna kuno ang Espiritu Santo. Kaya nagpataka lang kuno kog hubad. Maubitaw giingon na mo, kaya nagpataka man mig hubad, unya mao man ni among winalihan. Siya lang nagpabilin usara, nakisa may imong kauban sa unang Pedro 1:12 nga mga tao man ang nagwalis sa Espiritu Santo nga kami kauban makata imo naman may gipagpataka atong pamatud-an mga mahal na mong tigpaminawan o kami nagpataka o kinsay mupaka. Unsay pagpamatuod na pod ni Valencia sa Madugay? Gibungaw na ni siya ba? Dali gibungaw niya atong pamatud-an. Kung nagingon may nga ang batong puti Espiritu Santo, admitado ba siya niya na atong pataling hugat? Mamangganin nagingingkod, nagdeterminar ang Biblia og tulo ka bato. Tulo ka gisgutang mga leader. Siya leader siya ba gitawag og bato. Asa sa nag-leader siya, asa siya nagmando o ang pagka-leader niya dito sa katawhang Israel. Busa niabot ang panahon. Aduna na say bato sa pamagang. Kitagna ka na sa Biblia nga adunay gihisgutan nga bato sa pamagang nga mao si Jehova, nga mao siya ang atong Ginoong Hesukristo. Busa pag-ingon nga
si Kristo bato sa pamagang, dili pwede na ang batong puti, ingnon nato si Jesu Kristo. Dili. Para asa na siya? Dapit na sa Espiritu Santo. Pag ingon nga si Kristo bato sa pamagang, dili pwede na ang batong puti, ingnon nato si Jesu Kristo. Dili. Para asa na siya? Dapit na sa Espiritu Santo. Ang katawan kana di ang bato nga puti, dili kuno na siya ba kay siya ba bato. Di po kuno na si Jesu Kristo kay bato sa pamag-angman. Asa kuno nang dapita? Dapit kuno na sa Espiritu Santo. Hoy! Matod pas programa sa una sa ABS-CBN. Hoy, gising! O sa ABS-CBN pa ba na? Asa may tinod ni Valencia? Ika, ang mana, mauna ang Espiritu Santo. Unya niyo na po ka nga, kanang bato nga puti, Espiritu Santo na. Sa Biblia, kung balikan na to ang pinadeg 2:17. Kung basaw, no? O sa gingon, 2:17. Ang adunay igdulungog, timanan na to, kinahanglan magpatalinghog sa sulti sa Espiritu ngadto sa mga iglesia. Ang magabandaogon, paghatagan ko sa mana nga tinaguan, uno, ug ikaduha, paghatagan ko siya usa ka gamayng bato nga puti. Giusar ba na sa tagna, mga mahal namong tigpaminaw? Dili. Ang magmadaogon, paghatagan ko sa mana nga tinaguan. Ikaduha, o paghatagan ko siya gamayng bato nga puti kasinulatan sa bagong ngalan. Iyon ka nga, kanang mana, Espiritu Santo na, kanang batong puti, Espiritu Santo na. Bot ipasabot, balin siya. Nga duha kabuk Espiritu Santo, ani ng kalakiha nga imong gitudlo. Una-una, arguna, mga mahal namong tigpaminaw, sayop ng gisulti. Naba man mabuslutan ka. Wa man ka maggrasyahin na disgrasya, may nun ka. Busang klarong nagpataka, Reb, mao siya. Mo na. Mo na nga, dili gid nato siya ang iton. Mao bitong gi-expel. Di ba good expel? Magyama-yama pagsulti, unya makagagahom ka, kauban ta, imong tatsaron ang Chief Minister. Sige, ikaw magka, na dawbe, o ikaw mahimong Chief Minister, mana na nga tinaguan ang Espiritu Santo. Na kay tinaguan man na. Nganong imo manggipaday, nga tinaguan man na. Di ni mo ipadayag. O tanawara ang kabuang lugar sa 19 unog magsukay sa ngabel. Pero siya atong pasultion, mga mahalamong tigpaminaw, unsa gani kunog masudlan ta sa Espiritu nga dawtan, pasagdan ta si Valencia may musulti niya nga nabaling siya siyang sinultian. Pero kung di na ganita, puyan sa Espiritu nga balaan, magyaw-yaw ta bisag unsay atong iyaw-yaw. Mura ka nagsalimua. Pero kung di na ganita, puyan sa Espiritu nga balaan, magyaw-yaw ta bisag unsay atong iyaw-yaw. Mura ka nagsalimua. Higalang, Guhildi Ibrahim, huwag yun may magsalimuang sa among pagpamatod ya kanimo. Amo lang ipakita ang among kauban kanhi nga karon gi-expel kay magkinapayasman nga siya makamaunghuban. Ingon pa siya, kung wala na kanato ang Espiritu nga balaan, sudlan nangita si Espiritu nga dautan, mamulong kuno ta, magyama-yama ta sa atong mga pulong. Unya matod pa niya dayon, mura na kunog magsalimuang, nawa ka magsalimuang ana. May kag ang Espiritu Santo mo nang mana. Niya pagkadugay-dugay na po. Ang Espiritu Santo mo nang bato nga puti, pagbasa 2:17 sa pinadi kay duha man ang gisgutan. Mugawa sinon nga duha di ka buk Espiritu Santo. Sa higalang, Guhildi Prime, isara kana diya sa dapit sa mong magtutudlo sa litra por litra nga pagpamatod sa Biblia, pero dili kalakip sa tagna nga ibutangalan sama sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo. O higalang, Guhildi Prime, natapos ang imong mga pangutana o pagtubag namo. Muadto na usab kami sa uban pang pagtubag sa nagapangutana. Hangtod diha, ang among ikalagad kaninyo, nang hinaot kami nga nalamdagan kamo sa kamaton, ang magpasakop kita sa kamaton nga inyong nibaluan. Kini ang Chief Minister, Reverend Charlie Eugenio, ug sa ngalan sa among magtutulo, Master Tomas D. Inisinio, ug sa ngalan sa kauban nga ebanghelista o ministro. Kiniusab niyo igsoon, Brother Dibs Rizaba. Si Brother Dennis Gonzales. Kinusab ang inyong igsoon ebanghelista, Brother Juan Ronilo Mangalos. Kami may hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.
Thank you.